Usa ka buros nga iho nga dunay samad ang napadpad sa baybayon sa usa ka barangay sa Cabadbaran City. Apan namatay gihapon kini. Samtang gibuhian sa dagat ang mga pop o anak ni ini. Ani ang report? Excited pa kining mga liguay sa baybayon sa Barangay Kaasinan sa Cabadbaran City sa Agusan del Norte, dihang dunay nakuha nga dakong isda bandang alas 3 Martes sa hapon. Apan dali kini nilang gibuy-an dihang nasayran nga usa kini ka iho. Dali. Hala. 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 Sumala sa uploader sa video, wala sila nagtuo nga usa ka makamatay nga klase sa isda ang nakuha sa iyang mga kaubanan. Kuan sir kanang murag yang ikog ba? Yang palikpik. Abi na mo kuan kanang Blue Marlin bito barilis. Oh. Murag siya barilis tapos pag biras ako sa tong nagkotong makauban ako. Iho man di ay. Bisan ini gidala nila kini sa baybayon apan dunay residente nga gilambusan kini og kahoy. Sumala sa uploader, nahadlok gayud sila dihang nakita ang iho. Nahadlok kayo sir. Kaya first time bagino kita ginagawan sir iho nga nagpadaplin sir since birth. Dihang gisuta, nasayran nga duna kini samad sa iyang hasang nga daw gitigbas. Busa gilayon nila kining gireport sa otoridad. Ana matod pa sa 9 feet ang gitas-on sa maong pating ug dunay gibugaton nga anaa sa 100 kilos. Buros sab matod pa kini. Apan tungod sa naiaguman ining samad, namatay gihapon kini. Busa sa tabang sa barangay ug BFAR, gikuha na lang ang mga pop o anak ni ini nga anaa sa 30 ka buok o gibuhian sa dagat aron maluwas. Samtang gilubog na ang maong iho. Tambag sa otoridad, gilayong i-report kanila kung dunay makitang susamang mananap aron maaksyonan ug dili kini pasakitan. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.